pista. Bitaw sa nindot ka itong pamista. Parang na may humot-humot. Do na pista rin. Basig niya. Naguro. Basag niya sa duol ba? Naguro ron dire. Ato bang pangitaon? Nah, Sige. Lamay na kayo sa ukumbara. Asa ka dit? Kaog baboy. Nya, bawal mo kaog baboy. Ano? Sa amin nun? Ano na unsam di ka? Basta bawalan kong kaog baboy. Adto na to sa ino, mamista na ta. Tara. Adto ta. Sige. Bahala di ka makakaong baboy. Karang magkakabaw, daan ko patignaw. Huwag matayin ng kailan na to. Unsa ka nang gipanagluto? Oo mo ka. Ato ka dulon. May ka no? Mga amiga, kumuta ko naron. bitaw. Kumuta ko naron, saan na yung magluto? Ay, baboy! Bantong rabaho. Maghisgot na magitarog luto. Katog yung akong papa. Uy, noy, di tari magtabi kay purting asuha. Arap na. O, tara! Ria, mayo malagi kaya kang muluto. Ay, di man sa dingong maayo nang sakto-sakto lang gud. Sus, maayo ba? Katorang humba. Katong papa kay trabaho sa restaurant niya. Maayo kita muluto, bisag unsa to ka mao muluto. Katog yung akong mama. Kay magluto rag hatkit. Maarate na ibaw lutos imong mama. Asa man ron be? Kay mga unta. Los ni mo parehas mama, gwapa. Wow. Maabit ang mga ayo ko. Pero ikaw, napagod lang kapag luto ni mama. Walang hiya ka. Hotcake ragal to gihisgotan niya mapunta des panit. Ay, hello mo day. Sos, katuwa kong papa. Sipkok ganito sa Australia gani. But! Hilom diha, wa man gay ko mag-ingon at ko akong papa nga sipkok to sa Jupiter siya tig pagkaon sa alien. Bantog dayng mura kag alien. Mura alien. Unsay mo alien? Dagiton ta mo ron. Uy, aya lang ng alien ay. Predator lang. Saba diha unsa may trabaho si mong papa? Iyang papa chef mangyud, nag-chef sa ilang uma. Sus, ang akong papa. Nagtrabaho sa gobyerno. 20 years na siyang tigluto sa gobyerno pero wag gid sa katila siyang luto. Kamayo ko sa mong papa. Unsay trabaho sa mong papa? Tigluto lagi. Unsa man say yang lutoon pirme. Wa may ka siya katilaw. Espalto. Tilaw ka na espalto. Hala ikaw tilaw kuno na espalto din na. Lami ba? Ria, nindot malagi kang muluto. Maayo. Maayo. Ria, nindot malagi kang Maayo. Action. Hello? Hat. Marote na walo to sa imong mama. Itaro. Los nimo pariyar tag mama. Imong mama but. Hilom mo diha, wa man gani tong ako ang papa nga. Wa magani ko mag-ingon ato kong papa. Wa man gani to. Sipkok to sa Jupiter kay tig pagkaon sa alien. Hilom mo diha, wa man gani tong akong tama na. Hilom mo diha, wa man gay ko mag-ingon sa akong papa nga sipkok to sa Jupiter tig pagkaon sa imong alien. Hilom mo diha, wa man gani to akong papa gani. Hilom mo diha, wa man gani to ang ako. Hilom diha, wa man gay ko mag-ingon at ko akong papa nga sipkok to sa Dito na lang sipkok to sa Jupiter si